Ang kalibutang Kristohanon magdapit sa matag usa sa pagpaminaw ning pinalahi nga duwa sa kahanginan. Agi o pahaom ni mga adlaw sa Semana Santa. Nga igsuon paminawa og pamalandungi kining sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Marvin Sanchez Caballero. Ecclesiastes. Ikaw ang puso kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimula. Ang basahon sa Ecclesiastes naglakip sa mga unahuna sa usa ka taong maalamon nga nakahimo sa laom nga pagpamalandong sa mubo ug magkalibog nga kinabuhi sa usa ka tawo. Uban sa makapahibong nga inhustisya ug mga kagul-anan ug sa katapusan mipahayag nga ang kinabuhi way kapuslanan. Dili siya makasabot sa mga plano sa Dios nga mo'y nagbuot sa dangatan sa tao. Apan bisan pa niini, gitambagan niya ang katawhan sa pagbuhat kutob sa ilang mahimo o pagpahimos pag-ayo sa mga gasa sa Diyos samtang makahimo pa sila. Kumpara sa imong gugma, unsa Dagan, Gabriel! Dagan! Ayaw kina Romano, maluwi ka! Di pa ko gustong mamatay! Sagabal ka na sa organisasyon! Busa angay ka nang wagtangon sa dagway ng kalibutan, Gabriel! Ayaw! Diligya pon patay nga lawas ni Gabriel. Mo'y naugkat ng patay nga lawas kagahapon manang. Ginoo ko. Asa naman kaintaon karon ang akong anak, sir? Unsa naman kay nahitabo karon ni Dong Gabriel? Buhi o, patay na ba kasi ha? Gusto tubagon ka na maong pangutana, Bay Sarge. Kaluoy taon ni Bay Gabriel. Sir, maluoy ang taon mo. Tabangi ang taon ko aron makita na ang akong anak. Gusto ko makabaton og hustisya ang kalit kaayo niyang pagkahanaw. Makalaom ka nga amo ka ng paningkamutan. Kutob sa among mahimo. Wa kami magpasagan ini kasuha. Salamat, sir. Daghan gyud kaayong salamat. Bay Sarge, hindi yun ako mapasaylong akong kaugalingon to simba ko. May daotang nahitabo kang Bay Gabriel. Hasta sa ko, Bay Jam. Ba't tinakong sobrang kaluoy niya? Ug, nakusinsya kayo ko, Bay Jam. Bay Sarge, dito mo kuno mo si Bay Jam sa kampo gahapon. Atol nga nagpakisusi sa banginahan ni Adong Gabriel. O, Kernel? Bay Sarge, niya na sa kumpahat ka ng inyong mga diskarte.
Nagparihas ng muog si Bayjam. Sir Colonel. Nagkaibaw na mo kung sa'y dangatan ni Gabriel sa akong mga kamot. Nga nung nagpakisusi mangyod kuno gihapon mo. Hmm? Maayom gud kaayo to siya namo, sir. Gibaylo ninyo sa tag 50,000 matag-usan ninyo ang unay Gabriel. Gibasula nimo ni Bayjam ka ng bahin na, Sir Colonel. Wa mo'y kalainan ni Judas nga nagluib o nagbaligya ni Ginoong Hesus. No. Mga Judas mos kinabuhi ni Gabriel. Basta kayang akong nasayran, sir. Nga suod nga mga higala ni Dong Gabriel, kana silang alias by Sarge o alias by Jam. Tingalig ba nahibawaan sila sa tinuuray nga gidangatan si mga anak manang nga si Gabriel. Kinsa man nagtawhan na, Dad? Dili pa siya makasulti. Aban biktima siya sa inhustisya. Busa, angay lang at tabangan, Lira. Daddy Mart, Muhangyo ko ni mo. At imanda siya palihok. Dad, kung ato lang din na siyang itugyan sa mga tinugyanan sa balaod. Retired General magit ka sa PNP. Ayaw. Tungod kay matod panidayan. Kumpirmado nga mga pulis may nag-salvage ana niya. Unsa? Tabangan ko ang maong tao kutob sa kong mahimo, Lera. Aron matuman ko ang akong krusada nga mao ang pagtabang sa mga biktima sa inhustisya. No. Dili ko gusto nga mo against kas balaod, Daddy Mart. Lera, nangandoy ko og nindot nga kausaban sa nagkadunot na natong katilingban. Magrebelde ka, Dad? Dili revolusyon, kundili usa ka krusada. Daddy Mart, Lira, iha. Supak sa kasamtangan nga rehimen ang gitawag og rebellion. Ug ang ilang katuyuan mao ang paghulip sa atong gobyerno ug sa pamunuan niini. Aron iisa ang bandila sa komunismo. Samtang ang krusada nitahod ug nisuporta sa atong kagamhanan apan may hilom nga kalihukan aron himuong paspas ang hustisya. unsay buti mong ipasabot, Dad? Summary execution alang sa mga durugista, pinaagi og vigilante killing. Daddy Mart, Sa bagong Pilipinas, nagbaha na sab og balik ang illegal nga drugas. Busa isip pagpagkapana. Manguko sa bisan usa lang kasikretong kalihukan nga tawgon og vigilante. Andam ka na ba, Dayan?
O, General Mart. Andam na gid kayo ko. Timani, isip vigilante. Mupatay ug magpakamatay kagyot. Tungod ug alang sa krusada. O, General. Dili kay basta lang panimaos ang gusto nga imong buhaton. Kundili, alang sa krusada. Aron hingpit nga maangkon ang tinuod nga kausaban sa katilingban. O, General. Pakidagos imong abilidad, Dayan. Oh. Dali ra kayo nimo ang pag-unload o pag-load sa magazine. Dayon ang inggansa, Dayan. Timaan nga andam na ko sa bisan unsang higayon, General Mart. Unsa bang imong gidugayan? Apuntar. Okay. Niya na. Tumong na kayo ang target, General. Fire! Nakapatay na sa ugos sa kagikatahapang durugista. Ang nag-inusar ang hitman. Colonel, Animal siya. Kinahanglang mailhan na nato kung kinsa gyud ka na siyang hinampaka siya. kalma lang, Colonel. Kung makaasta ka, mura ba o kaila na kayo nimo ang gipatay nga durugista? Unsa? Hinay-hinay anong sinultihan mo, ha? Lieutenant Rex! Relax, Colonel Romanus, sir. Lieutenant Rex, sa tunada anong imong sinultihan? Murabaog! May pagduda ka na ko nga na-involve ko sa sindikato sa illegal nga drugas. Husto ba ko sa akong gituhuan? Ha? Nga naman, kahit blood man ni mo raw panahon na, Colonel. Tubag ako sa akong gipangutana. Husto ba ko sa akong gituhuan, Lieutenant? Ako si General Mart, retired general sa PNP. Og makalaong ka nga naa kadapig sa katarong. Kinsa ka maggidiay. Ako si Gabriel. Biktima ni Colonel Romano. Unsa? Gusto na ko niyang hukman sa kamatayon. Tugod sa kadaghanan na ako nasairan bahin sa ilang kalihukan. Sa illegal nga druga, sir. Oh, Jesus Christ. Pagpakaligon, Gabriel. Kay puuhon mo unya silang mga dautang sagot sa katilingban. Ako si Diane, Lady Assassin. Tawag ako Gabriel. Gusto sa ko nga mamay mong hitman ni General Marta. Aron akong ikapanimaw sa akong gidangatang sa mga kamot sa salbahis na Colonel Romano. Unsa to? Colonel Romano?
Oh. Giyukman kus kamatayon sa mananap ka Colonel Romano. Apa napakya siya kay niya. Nibalik ko aron siya mo'y itunod sa lubnganan ngayang giandam unta alan nako. Kung mao ka na, Gabriel. Managsama ditang duha nga biktima sa kabangis ni Colonel Romano. Usa. Kung mao ka na, magtinabangay ta aron makabawas ta ni Gabriel. Kung nagtinguha kasi ang kamatayon, pues muhangyo ko. Ako'y mo patay niya. Gabriel, siya ang akong unika iha, si Doktora Lira. Siya ang nagatiman atong imong mga samad sa kalawasan. Human ka mapalgi sa kong mga tao. Ngawa na'y panimuot, Gabriel. Salamat sa mong pagatiman ako, Dr. Alira. Ayoko na kunahon na. Lira na lang sa mo isang pit na ko. Sa tanaw na ko, kita-kita na maidara, Gabriel. Muti nga ang target. Isipang nga si Colonel Romano ang imong gipuntirya. Sige na, Gabriel! Mamatay ka, Colonel! Mamatay ka! Ah! Andam ka na bang makigatubang nila, Gabriel? Oh, andam na ko magkikimamat sa mga hudas diyan. Kunon sa'y bugat lang alang ni mo, Gabriel. Kisama naman ka sila sa imong igsuon tungod sa inyong kasuod. Pagpankiluiban ko nila. Gibaligya ko nila sa mga kamot ni Satanas. Sama raog sila ang ipatay na ko. Kumusta ang pinagkasuod ako mga higa? Bay, Gabriel, pasilo ang taon mini, bay Jam, bay. Nagkasamin ni mo ba, Gabriel? Gibaligya ka na mo sa kantidad nga. Wala sa gani magdugay sa buong mga kamot ni Bay Sarge. Wa kamoy kalainan ni Judas Iscariote. Nga nagluib sa atong ginuubugti sa sapi ngayong nadawat. Ang kuno na ko, bay Gabriel. Nahimo kong bati nga higala diha ni mo, bay. Bay, Gabriel. Bay,
Andam na ko dawato na bisan unsa nga imo isilot na ako, bay. Gusto unta mo na akong pasilon. Apan inkansado na ang akong armas nga ipaningil ni adtong mga tao nga nakaingon sa akong ginangatan sa mga kamot ni Colonel Romano. Sige, bay. Batyami. Aron matagbaw kasi mong panimaos, bay. Gabriel! Dili mo ba na ikahatag nila ang imong pasaylo? Nakita na ko nga tinuuray ang ilang pagbasol. Mga traidor mong pakaigana! Ikaw, Bay Sarge! Bisam! Magawa mo'y kaloy! Gibaligya ko ninyo kang satanas! Ah! Huwag ko magtuubay, Jam. Ako san, bay Sarge? Bisag sa unahon na lang nga buhion patag ni Bay Gabriel. Nagbaso na kong bay, Jam. Ampi nga nagyud nato ning second chance nga gihatag ka nato ni Bay Gabriel. Tana sa ospital. Uban ka na ako, Gabriel. Kaya nga naman eh. Kung sinitabo kang General Mart, Duklera. Doon sa Malaysia. Murag, dili na magdugay sa Daddy Mart. Gibalhin ang private room si Daddy Mart. Mau ba, Duklera? Gusto ka niyang ikasulti, Gabriel. Daddy Mart? Dad? Kaluhin ni General Mart. Igo na siya mayo. Naggunit siya ang Biblia. Bayo ka hindi ka na, Lera. Ni ano si Gabriel, Dad? General Mart, Gabriel. Akyas ang akong mga tinguha alang sa kausapan sa atong katilingpan. ubos sa landong sa langit. Ang tanan gipahimutan nga dunay iya-iyang panahon, General. Gusto ka ug babasa ka na sa Biblia. Suma padiha sa Ecclesiastes 3. Naghulagway kini nga may panahon ang tanang butang diining kalibutan. Ugway kaangayan dinhi sa kalibutan. General, Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan
mahitabo sa panahon nga gitagal sa Dios. Naghatag siya panahon sa pagkatao o panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanong o panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay o panahon sa pag-ayaw. May panahon sa pagguba o panahon usab sa pagtukod. Nagtagal siya og panahon sa kagulanan o panahon sa kalipay. May mga panahon sa pagbangutan o may panahon sa pagsayaw. Sa Ecclesiastes 8, diha sa unang bersikulo, mabasa kini mga bunga. Maalamon lamang ang nasayod sa matuod nga kahulugan sa mga butang. Ang kaalam nga makaaghat niya sa pagpahiyom ug muwagtang sa iyang pagmugot. Bisan sa imo kakabos, bisan sa kayano mong tao, apan nakita ko nga may talagsaon kang kaalam, gawa sa uban nga mga professional. Busa, muhangyo ko nimo, Gabriel. Ayaw pasagdi ang akong anak, si Lira. General Marta, Daddy Mart, Ibilin ko kanimo si Lira. Amping siya, Gabriel. magpakyas man ako sada nga gitinguha ni General Marta. Apan ang akong panganting nga panimaw sa bangis na Colonel Romano. Magpadayon. Huh. Wa ko nimo mapatay, Colonel. Gibinlan pagi ko nimo kinabuhi. Pues ikaw ang akong iluyong sa lubnganan nga gitagana mo ang taalang kanako. Paabuta ang ato niyang panagkita mananap. Gabriel, Dayan, karon nga wa na si General Mart. Mapakyas na ang tanan natong mga tinguha. di na sa bapadayon ng kusada. Dili na. Ikaw sa imong plano. Magpalayo ko ining dapita. O gisalik ko nimo ang tinguhang palimaos batok sa salbahis nga si Colonel Romano. Diyan. Doon ay mensahe ang Diyos kung ganong gitugutan niya nga mahitabo kining tanan, Gabriel. Ug siguro ko nga dunay maayong mga plano ang Diyos. Alang sa matag usa ka nato, Dayan. Gusto na sana akong tarungon ang dagan sa akong kinabuhi, Gabriel. Dili lalim ang magpakabuhing daotan, Gabriel. Gitoyo sa Diyos nga mapakyas ang mga tinguha nga kusada. Arumadaan niya sa katarong ang atong mga kalag nga nagsugod na unta og lunang silapok. Ikaw, unsa imong plano alang sa imong kaugalingon? Ang magpakabuhing normal. Human ikapanimaos ang akong gidangatan sa bangis nga Colonel Romano.
Tinuod ba ang itong ano nyo karon ako by Sarge? O by Jam? Sir Lieutenant, di ba by Sarge? Mao ka na tinuod, sir. Ug gusto gyud na mo nga makatabang sa buutan na mong higala. Nga makausan niya na mo gibaligya sa mga kamot ni Satanas. Pila ka mga safe house ang gimanage sila sindikato? Duha, sir, Lieutenant. Ug nakatultol mi ug asang nahimutang, sir. Kinahanglan nga makasibata dayon ko din eh. Wanted ako karon sa proud. Yan ka lang ko to, Colonel Romano. Gabriel! Buhay ka? Patay na si Gabriel. Imo lang gipatay si Gabriel. Kining imo karong gikatubang. Mo'y buhing anino sa tao nga nibangon aron ikaw mo iluyong sa gikawat ni mong lubganan. Ayaw! Ayaw, Gabriel, maluwi ka! Ayaw! Imong ipusil akong tumbok-tong... Nagkawil-kawil na akong siko. Aray! Aray! Makasasa ka ng tuo mong bukton, Colonel Romano. Ayaw kong patya, Gabriel. Maluwi ka. Bamilyado in town ko, Gabriel. Patay na si Gabriel. Ayaw! Imo nang gipatay si Gabriel! Gabriel, ayaw! Sige na. Lieutenant X! Luwas ako, Lieutenant! Patyon ko ni Gabriel! Gabriel! Ayaw kong kuma sa mga kamot ang balaod! Itugyan sa balaod ang pagsilot ka nito, hana! Lira, dagat kag salamat sa nahimo ni mong tabang. Tungod mo, wag kumahimong kriminal. Salamat sab kayo, Gabriel. Kaya wa ko nimo pasagdi. Gituman gid mo ang gihangyo niya ni Daddy Mart. Tungod ka nahimo ka ng importante sa kong kinabuhi. Gabriel, I love you, Lira. I love you too, Gabriel. Ang pingan o panggaon ko ikaw, Lira. Salamat, Gabriel. Gabriel! Gabriel, anak! Mama Waning, Ma, Salamat! Kay dako ka di ang buhi, Gabriel. Anak, salamat sa Ginoo. Salamat. Mama Waning, Ma. Salamat, Bay! Ginoo. Bay, Gabriel, bay! Bay! Bay, kami ang nisumbong sa mga anomalya ni Colonel Romano, bay. Nangayon may tabang ni Sir Lieutenant Rex. Salamat. Dagan kay salamat ninyo, Bay Jam. Bay Sarge. Ikaw ang puso ka na ko. Kalipay o dalampanan. Daghan sa mga unahuna sa taong maalamon nagpakita sa pagkakuwang sa paglaom o gani kini makaguol. Apan kay ani aman kini sa Biblia. Nagpakita ang pagtuo diha sa balaang kasulatan lapad kaayo kay bisan gani ang mangiog nga panglantaw sa kinabuhi o pagduha-duha gilaki pa man
Makita nato sa matag usa ang atong kinabuhi diha sa basahon sa Ecclesiastes. Kay kining bahina sa Biblia nagpahayag ug nagtanyag usab sa paglaom diha sa Dios nga naghatag sa kinabuhi ug labi pang dako nga kahulugan niini. Mga kasama, inyo nabati ang pinalahi nga sugilanon agi ug paom ni mga adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Ecclesiastes! Gisuwato gubo sa direksyon ni Marvin Sanchez Caballero. Music scoring, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Acorda.